Good morning, good morning, good morning. Nakasakay po tayo na ngayon sa ating motor at pupunta po tayo sa punta po tayo doon sa pharmacy kasi bibilihin po natin yung pinabili ni ma'am sa akin na guava soap. So ma'am, shout out mo ma'am, ngayon ko lang mabili ma'am kasi kahapon mayroon pa akong ginagawa. So ito lang po ma'am, papunta na po ako. Press. Nata diri nagapalit ang guava soap. Para ma'am, kapalit na diri ma'am. Bawa tag pangita. Dira na sa one, dira na guava soap. Diri na to makaplagan sa Saan nga pharmacy re, nay? Karumatan Doctor Pharmacy. Karumatan Doktor Pharmacy re, naraday dari re. Para yun ang pharmacy. Agaw, dua kabok. Dua ka buok. So, magpalit ag dua kabok. Nakita nyo lang ko ang pharmacy nga karmatan. Dako mabuda ang tanang pharmacy dito ko. Naghay po unta mo. Re, utot to. Hi, nami din Hello. sa Karumatan Doctor Pharmacy. Nara diri sa Rospa Pharmacy. Karumatan. Karumatan. Oy, Pero sir, lahat dito gross din no. kahimat ko rose. So, nadiri, ma'am, mao na to ang napalit nga imong gipadalas ko. So, shout out sa imo, ma'am. Salamat sa imong gihatag. Daghan kay sila customer din. O ana, para makuan ni, mailad mo mi. So, tara, mao na to ang Andre. Pinakagwapa ang tindira. Tag-iya pa gyud, tindira pa, tag-iya pa gyud. Tindira ra. Kanira. Sarap. Sarap lang ba? Sige, bayaran na. Paabot pa tag sa kliyay sa mala. Pwede kwarta lang. Sa kalibo. Kwartaan na niya, kalibo man. Lagay ko. Buta kay padala ra bitaw sa tunggan. Are, dako-dako po nila ang Andre. Tara to. Pharmacy. Salamat. So, basing ganahan mo palit og mga tambal na diri ra makaplagan sa parmatan. Tanan diri ngad dayon. Tindot kay mo palit diri kay libre pa gyud istorya ka nang kon. Libre Nang instruction. libreng instruction ba? Tetag pilang tubleron. 130. Shout out gam. Taga-asa man ka dang? Balay dyan. Agay, kana lang mo na sakto. Kalawag. Sige. Sakay na to. Magpalit ko po ako. Ay, palit tag bugas. Tapos, Salamat kayo, ma'am. kapit mo